Laing beneficiary na usab ang makadawat sa atong solar radio transistor dinhi sa Dumalagwan, Matina, Aplayan ning syudad sa Davao. Ato na may ila karon natong beneficiary. Sunod ta sa ilang balay. Mayong buntag tay. Unsa pangalan ni tatay? Cesar Rasulable. Unsa pa imong kalingawan no nga samtang nakadiri sa inyong balay? Ang mara na si likod. Lingkod ka, oo. Nakay balatian? Kuan? Gihambing karon? High blood. Sige tay. Amo nang i-turn over sa imo karon ang mga dala nga radyo. Dawat tay, solar na siya tay ha. Oh, unsa ba ka importante sa imong radyo tay nganong nanginahanglan gyud kag radyo? Yeah, may sa DXTC. Update ka sa mga balita. Mga balita, mga katikaran. programa sa kining akong suliran. Na tama ba? Oo, samtang naglingkod-lingkod ka diri sa inyong balay. Mission accomplished mga kasama. Ato nang na-turn over sa usa ka senior citizen nato nga beneficiary karong adlaw ang ato ang solar radio transistor nga hatod sa Aron Foundation sa atong One Radio campaign. Kauban si Radyoman Irin Lumusbog. Kini si Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.